punuan. Kanya no, dagang pwede ta mahimong Kristiyano by name pero atong punuan lahi, no? Pwede ta mahimong Kristiyano by name pero ang atong punuan lahi atong source ba of love, no? Mo nang ginigyan ko Jesus Christ. Ang mga iyang mga ano siya, gitagaan niya ng punuan. Ang usa gani ang makapuno sa kasing-kasing mo gula sa baba, no? What usa gani ang naa sa kasing-kasing, the abundance of the heart speaks loud, no? Kung sa di ay ang naa sa atong sulod sa atong kasing-kasing muna makita na sa atong kinabuhi. Wala ingon na to ganina na makita ang imong gugma sa Ginoo pinaagi sa imong binuhatan. Makita mo sa kalalom ang imong relasyon diya sa Ginoo pinaagi sa imong pagpangalagit diya sa Ginoo, no? Nga sa iyang sambingay ni Jesus Christ nga katong gisabwag ng mga binhi. Makita nimo ito ang mga binhi, mo to ang pulong sa Ginoo. Makita nimo ito unsa ang imong kasing-kasing sulod sa imong kasing-kasing. Batuon ba? Ganang pagsampingit? Kung sulod sa imong kasing-kasing, maayo nga ibita, no? Ay kung batuon ang sulod sa atong kasing-kasing, mailan kayo na sa bunga sa atong ginabuhi. Kay ana sa Jesus Christ iyang sambingay, kung batuon ang kasing-kasing, matamnan na sa buwagan na pulong sa Ginoo, sa buwagan na bini sa Ginoo, muturok ra na siya kadiyot, unya mamatay dayon ang pulong sa Ginoo, mamatay dayon kay dili man makapenetrate ang iyang ugat kay tungod batuon, no? Anong sama sa kinabuhi? Kung sulod sa atong kasing-kasing, batuon kay atong kasing-kasing, pag sa buwagan tag pulong sa Ginoo, kadiyot ra na siya mutubo, no? Kadugayan ana, mamatay din na ang pulong sa Ginoo. Kay nga naman batuon na atong kasing-kasing. Kasi kasing bato nga nasa kasing-kasing. Pwede nga bato sa kasing-kasing nga pagkabatay diha sa pulong sa Ginoo, sa pamilya sa kasing-kasing, mao atong mga garbo, mga atong mga atong kanang love, self-love, no? Paghigugma sa kaugalingon, paghigugma sa mga bahandi, no? Nga dili nakaturok pag-ayo ang pulong sa Ginoo kay mamatay man siya diretso dayon kay itong kasing-kasing gahi man, no? Pag atong kasing-kasing pod sama sa isa ka illustration ni Jesus Christ kung naa pod siya diha maturok sa sampin nito masabot sa butan kaayo tunokon kaayo, no? Pag sabwagan na siya pulong sa Ginoo mutubo man tong mga binhi pero dili maklaro, no? Kay ngano, malabwan man siya atong mga sagbot. Malabwan man siya atong mga sampinit. Kasi masabot sa pulong sa Ginoo ato. Pag masabwagan kita sa pulong sa Ginoo, makadungog tag pulong sa Ginoo, mabasa na tong pulong sa Ginoo. Dili na makita sa atong kinabuhi kay dagkan og sagbot sa atong kinabuhi. Atong kasing-kasing. Unsa kasing sagot ni Jesus Christ ito? Mga gugma aning kalibutan na, kabalakan ning kinabuhi. No, mo nang sakit sa atong kasing-kasing. Sulod sa atong kasing-kasing